Kung kamo pa'y napagaw, parehas na ako, inig tambong ninyo misa, unsay inyong pangayoon sa Ginoo. Balik ang tingog. Karon nakabati mo na akong pagaw ko sa inyong gipangayo sa Ginoo. Mabalik akong tingog. Ang pangutana ngano man. Kay dili ta gustong magantos. Muna ang pagantos kabahin manis kaluwasan mao man ni ang main nga gigamit ni Hesus aron ta maluwas kanang pagpangayo og milagro or healing, labi na gyud instant healing. Sama nang si Father unta mabalik untang tingog kay gahapon hapit na siya way tingog. Mausanay akong una-una, Lord, inigmata unta na ako ikaugma, mabalik na unta akong tingog. Sus pagmata na ko ganiha, wa man lang yapon ko'y tingog. Para karon ba, wa lang yapoy tingog. Pagkabati na ko sa Ebanghelyo, pag pamalandong na ako, naingon diri nga, pagkadautan gayod sa katawhan ining panahona, nangayo sila milagro, aron pagtino nga ang Ginoo miuyon. Nako, sorry Lord, nangayo ko milagro nga maayo na unta akong tingog. Kana bang inig mata na to, uy, nabalik na ko tingog, praise the Lord, love jud ko ni Lord. Ana, unsa maroy akong gipangayo sa Ginoo? Unsa man, kibaw mo? Wa mo kibaw, no? No, akong gingnan ng Ginoo nga, Lord, nganong napagaw man ko, pasabta ko. Simple ra kay tubag ang Ginoo. Dili man ikay tagiya sa imong tingog. Pwede ra man ako kuhaon anytime. Sakto. Yang anong imo man ang gikuhaan akong tingog, Lord. Gusto ko magantos ka. Tanaw nato og mahigugma pa bakang muwali bisag hapit wa na kay tingog. Muna ingnan akong Ginoo, basta naalay mo gawas gamay, Lord, muwali gyud ko. Dili mausab ang gidugayon sa akong wali. Maingon dayon mo na naong ning pariya bisag galisod og sulti, dugay lang yapon mahuman. Muna gitawag og freedom. Matod pa diri sa unang pagbasa, mga anak ta nga gawasnon sa babae nga gawasnon, dili sa babae nga ulipon. Kanabang makabuhata unsay angay buhaton bisan pa man na ay mga kalisdanan. Kanabang parihanang asawa, bana, makapadayon ka pagpuyo sa kinabuhing minyo bisan pag naa ang mga kalisdanan o kasakitan. Kanabang free ka nga magpakaasawa bisan pag gikulatan na kas imong bana. Free ka ba? Dili ka mahadlok. Kay kanang ulipon, mahadlok man na. Ang ulipon, magkurog-kurog man na. Pero ang dili ulipon, relax. Relax kayo. Giling imong tupad. Ing na relax ra kasi imong kasakit. Ing na kuno. Ing na relax ra kasi imong mga kasakit karon. Tanawan ang dili relax. Ang mga naong kusmod, relax. Sunan lang kada. Ana. Mauna sila yung mga ulipon. Mga ulipon ba? Way kagawasan. Ikaduha, kini di ang pagpangayong milagro, makahimo na to nga dautan sa matas Ginoo. Ningon man siya diri,
pagkadautan niining kaliwatana. Nga naman, kay nangayog milagro. Sayon raman unta, himoo ni Kristo nga maluwas ta, pinaagi sa iyang gahom. Usara gyud ka, ana, studlo, luwas na tang tanan. Usara ka, desisyon sa Ginoo, luwas na tang tanan. Inigingon niya, I forgive you. Wala, luwas na ta. Nganong ni agi pamanggid siya nga nagpakatao ni puyo pagyog siyam ka buwan sa tiyan sa usa ka babae, tiyan ni Maria. Unya natao pagyos pasungan, nagbakwit-bakwit pagyod ngadtos Ehipto kay gigukod ni Herodes. Ni agi pagyod siya tong kapobre nga portigyong pobriha. Siging pamanday, naliwat sa iyang papa pagpamanday. Nganong ni agi pag siya tong lutoson siya, biay-biayon siya, insultohon siya, ato bangas publiko. Nganong ni agi pag siya tong budhian siya, kulatahon siya, gibitay pag sa cross. Nakapangutana mo, ana, nga pwede ramag yung anaon unta. Wa mo mangutana. Muna akong pangutana. Nya mo na ningon ang Ginoo nako. Niagi magikwatong maong kalisod. Kasimpulan ng imong pagaw. Di ka mo agi, ana. Isip preacher, isip pare. Di ka ganahan na magkalisod kag sangyaw, magkalisod kag sulti. Kung imo ng magikon, mahimo kang dautan. Muna nga, kita ba, mga Katoliko, dili kay tapalabian ang atong attitude, bitaw nga gusto tag instant healing. Nabitang mo rin ako din na mga sakit, Pader, hilingi ko, Father. Nakoon sa may mong sakit, siya. Sakit kaya kung murag migraine. Nako niya, inighuman ako rog pandong sa kong kamot, ug musamot ni. Okay, rani mo, sa ayaw sa Pader. Nako, kani, iyawan-on gining tawhana na. O niyang musamot. Musamot ang iyang sakit. Kung sa may tabo. Maglagot siya nako, or mutamay siya nako. Kana Pader siya, di man na makahil. Adto ko pikas, may pato sa kapari kay pag-ana niya siyang kamot ko, suswagtang din akong sakit. Gamahanan kay itong pariat, kanin pariawa ni gahom. Nya, dili din nasala, na imo ng tamayon ang pari, daigo ni mong usa, tamayon ang usa. Nasa uban, and kani nga riboltos birhin, imo lang ni hikapon, dagkot kag kandila, sulbad tanan nimong problema, matuman ang tanan nimong pangandoy. Ning kaadto day ko dagkot itos birhen sa San Vicente di ay. Kahawa na diha, pertinan akong dagkot diha, wag yun matuman akong pangandoy. Unsa man na gitawag nag fanaticism. Fanatic ba? Dili na na pagtuo, tuo-tuo na na. Nya, sala na sana. Nga naman, instant man ang atong gusto. Kaning niya, imna ni, inig-inom ni mo anib, wag tanday na imong sakit. Kakarinig niya, mo akong imnon siya, oy, pertin akong inuman na. Wag, ginamayo akong sakit. Tagaan din ka to, mahal ra ba kayo? Inom din ka, wag tanday na imong sakit. Motuo na ka ato, din aka motuos Ginoo. Kadto ng butang nga imong ginom. Peligro no? Unya mahimo na tang dautan kay di naman ta mutuo sa tinuod nga pagtulunan sa Ginoo. Ang giapas na lang nato nga maayo ta. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Parihata wataka inom do na ray. Daigon kusga.
kana magkinaunsa man ang kahimtang sa tong kinabuhi, dayga ang Ginoo, ayaw pagmahay, ayaw pagbagulbol, hangtod kita mubalik ngadto niya. Dayga gyud ang iyang ngalan. Praise the Lord gyud kanunay. Ngano man di ay pagsugod ni minyo nindot kay inyong kinabuhi. Praise the Lord. Pagtunga-tungas minyo nangalubo inyong ngipon sa pag-away, sinukmagay. Praise the Lord. Pagdangtag na po katuig, wa na di ay mong bana to ang nagapuyo sa silingan. Praise the Lord. Pag uli sa imong bana, masakit to na. After 30 years, wa na. Masakit to na. Paralyzed pa yun. Samtang maglimpyo ka niya. Unsa may isulti. Di na ko may madsin ba? Maglimpyo kasi mong bana nga paralyzed na. Unsa may isulti. Patya ni Lord. Gaba na nini mong panuhaya ka. Ayaw. Dayga gyud ang ngalan sa Ginoo. Lord, mao na gini ang for better or for worse. Salamat nga nasinati gid nako. Kung mao man ni ang agianan sa among kaluwasan, daygon ang imong kabubuton ug ang imong ngalan. Nindot no. Mingon na ng Ginoo, you are free. Kay dili ka limited sa joyful moments lang as wife or as husband, but you are always a faithful husband or wife for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do you part. Kay mo man ay commitment sa Ginoo nato. Makasasala ta og buutan, gihigugmatas Ginoo, nangandoy ang Ginoo kanato. Gani sa dihang nakasa nagitagmayo ang Ginoo, mianhi gyud, nagpakamatay gyud para nato. Wa siya muhunong sa paghigugma nato. Hangtod Dios katapusan muna ang ato sang pagdaig niya, ang atong pagdawat sa iyang kabubuton, wa say sukod, wa say kondisyon.